Minasan. Ako ipakita sa inyo minasan no, ang pinaka-accessible nga convenience store diri sa Japan. Tulo ka buok siya nga convenience store minasan. Or gitawag nga konbini. So bisag asa ka minasan no, mapabukid ba ka, mapa urban rural ba ka nga area, bisag asa naa gyud din tulo. Ipakita na ko minasan. Humagnaog sa terminal. Tukong kadali. 7-Eleven. Lawson, Family Mart, doon sa among gitrabahuan. 7-Eleven. Lawson. Atong Tokyoon minasan unsa sulod sa konbini. Na ATM, na ay mga mangga, na ay mga magasin, mga drinks, ice cream, onigiri o binto, na telepono, mga pudding, mga cup noodles, klaseng masima, mga chocolates, mga billings, ug any other money transactions like bayad ka sa imong gipang order sa mga online, etc. Kompleto siya. Kibali, one stop shop siya. Panalo kayo. Pasin na ta ng bus.